Guys, ato nakita si Spider-Man ya. Grabe na nindal yung tao guys, oh. Kita Spider-Man. Dua. Ya si Spider-Man guys, kumaw siya Bisaya. Oh, grabe yan si Spider-Man. So, 23 na sila. Bidra. Para din ako manapos. Sa si Spider-Man o Bisaya guys. Sabi kita guys, oh. Wala siya sa Amerikana, sa misik tao rin. Spider-Man boss, wa? Wala na. Lambay kayo, bagyo. Sideline din si Spider-Man guys. Sideline siya ang tao. Spider-Man, pila yung nagkamligag tao ron? 5 katuig galakaw niya, 5 katuig ang motor, nabuo tanan. Napo ka to. Di ba katuig galakaw, di ba katuig ang motor, napo ka katuig tanan. Guys, no? Salamat guys, Spider-Man ha. Taho guys ha. Uy! Ramon. Yung number 025, tama ko kita, wag 052. Sir Ricky Ramon. Uy, ato yung drama talent sa DYH. Kaya sabi na ko, puro ito na Rambul eh guys. Na Rambul, may ayo. Sir Tris nandito. Pakdal na ito niya guys. Dito naman 13 hours, di mo dagat. Roma. Weekly. Kato ba? Nagsalita po. Guys, dula ko yung nadaog ng bidal suwe na ito madawat magali. Pwede Brenda? Mugo. Tuwan gubo ka ni. Tibo ko ha. Di mo sayaw. Tagay. Oh, tagay ako. Ayaw niya na. Sa ako. Oh, tagay. Tagay. Tira, tagay. Amang instant. Sana? Para panuhot. Tupik usar kebuk ko. Usar kebuk. Pila na gusto mo. Sorry. Kau dah dua aku. Bi. Ay, bayad. Dua lain berarti. No. Belak. Sedap. Bus. Atay carbonated zero sugar natin energy na. Mahor to ko.